Usa ka tiguwang nga candle vendor ang nihimong instant Lola sa mga iring sa palibot sa Basilica del Sto, Niño. 14 ka buok nga mga iring nga apektado sa krisis ang iyang gisagop. Aniya ang report. Sa usa ka rapit sa kilid sa Basilica del Sto, Niño, naabtan namo kining mga iring nga nagtapok. Bag-o lang di silang nakahuman sa pagpaniudto kan sa pagkaon hinatag sa tiguwang nga nagpakabana kanila. Si Lola Feli, 62 anyos, usa ka candle vendor. Dili man siya adunahan, apan dato siya og kasing-kasing ngadto sa mga iring. Suma pa, duha lang ka mga iring ang unang miduol kaniya nga iausab gipakaon. Sa kadugayan, midaghan naman ang mga iring nga binanggop kaniya. Nahitabo kini sukad sa pagsugod na pandemic ug posibleng wa na matiman ang ilang pagpakaon busa midangop sila kang Lola Feli. Gani tungod sa kaluoy nga gibati sa tiguwang, migahin siya og kapin sa usa ka katos kada adlaw gikan sa iyang halin sa kandila aron ipalit og pagkaon sa mga iring. Dila po imong magasto kada adlaw. Gatos kapin mo, nang ginagmay ra gyud na. So gatos para sa mga iring. So inana nimo ka pinangga ang mga iring. Oh, maluoy mo sa tasir eh. Nakita ray mo kakaon. Dili lang pagkaon ang iyahang gihatag kun dili dignidad usab alang sa mga iring. Iya silang gihatagan tanan og pangalan ug mosunod usab kun kinsang pangalan ang iyahang tawgon. So say feeling nimo sa bation nimo nga magkapakaon kas iring. Nalipay ra po taong pa. Bahala gamay na lang ang mabili nimo. Bahala na lang sila basta makapakaon sa iring. Alang kang Lola Feli, ang tinuod nga kalipay di lang sa pag-angkon og material nga butang kundi ang kasing-kasing nga mobati og kaluoy ni bisan kinsa. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.